Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Sa pagkakita ni Hesus sa katawhan, mitunga siya sa bungtod ug milingkod didto. Unya mialirong kaniya ang iyang mga tinun-an ug gitudloan niya sila niining mosunod. Bulahan ang miila nga sila kabus sa mga butang espirituhanon kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan ang nagsubo kay lipayon sila sa Dios. Bulahan ang mapaubsanon kay makadawat sila sa gisaad niya. Bulahan ang nagtinguha sa pagtuman sa kabubuton sa Dios kay tagbawon niya sila. Bulahan ang maluluyon kay kaluy-an sila sa Dios. Bulahan ang putli o kasing-kasing kay makakita sila sa Dios. Bulahan ang naningkamot nga managdait ang katawhan kay isipon sila sa Dios nga iyang mga anak. Bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan kamo kun bugal-bugalan o daog-daogon sa mga tao ug butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod kanako. Paglipay ug pagmaya kamo kay dako ang ganti nga gitagana kaninyo didto sa langit. Giingon usab nila niini pagpasipala ang mga propeta nga nahiuna kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ni ay nindot kaayo nga tubag sa salmo karong kuana misaha sa tuyatong tubag. Ginoo mao kini ang lungsod nga nangandoy pagtan-aw sa imong naong. Kining lungsod sa Dios way laing pangandoy, magsige ra gyud tan-aw sa naong sa Ginoo. So kaning mga tao nga or kining lungsod sa Dios mao ni silang mga tawhana nga wa gyud laing pangandoy. Ang ila ra gyud pangandoy ang pagtan-aw sa naong sa Dios. Kamo karon unsa may inyong gustong tanawon? Naong sa Ginoo o inyong naong? Kanang inig kabuntag, tan-aw nimo sa amin, unsa imong gitan-aw, naong sa Ginoo o imong naong? Kung mangandoy ganita sa naong sa Ginoo, inig tan-aw nimo sa amin, ingna dayong Ginoo, salamat Ginoo, nagitagaan ko nimo sa imong naong, sa imong naong. Nindot kay na nga panghuna-huna. Kanabitang inigtan-aw nimo sa amin, makita nimo ang naong sa Ginoo diha sa imong naong. Kay kung di ka kakita sa naong sa Ginoo diha mismo sa imong naong, maglisod sa kakakita sa naong sa Ginoo diha sa imong isig katao. Lingi ako nun ang imong tupad. Lingi ba? Imong tupad ba? Lingi Uy, kamo diha panglingi mo Kamo, lingi. Kung sa na inyong liog, wa na na dihay kuan, wala na na, di na nakalingi. Na ha? Lingi na mo. Sige, pangutan na ako no siya. Pangutan na imong tupad, ing na naong ko Ginoo, ing na kano yan. Sige na. Kay lisod kayo kung kanabitang mo bitaw na nga manag-away ta, maglinibakay ta, nya mga sala baya na magdinumtanay ta, magsinawayay, nya ang uban insecure kayo sa ilang naong, hala kiss-kiss diri, color diri, paputi diri. Nga naman na insecure sa ilang naong kay tan-aw nila gud naong raman silang tao.
Wa man mo angkon nga naong ko sa Ginoo. Kinsa may musaway sa naong sa Ginoo? Ana. Unya sag sawayon ang imong naong sa usasad ka binuhat sa Ginoo, pasabot kanang tawhana wa sad nakakita sa Ginoo, nganong magpadaman sad kaniya nga ikaw siguro man jud ka nga kanang imong naong nas Ginoo. Ana, mao na makaparelax nato. Di ba? Na karon matod pa sa atong unang pagbasa, ang iyang nakita na ay pila to 140 ba to ka mga gipatika ng agtang nya dunay nangabot nga wa na siya kahiyap, di maihap, na nagsulob kunog puti nya niingon dayon to katong elder, mao ni mga tawhana ang nakasugakod sa mga paglutos o pagdaog-daog didto sa kalibutan. Kana bitawng lutoson ta, kana bitawng sigihan tag daot, sigihan tag saway, nya murag naa nato ang tanang dimalas. Unsa may solusyon na? Kana bang murag na uyamot kas tanan. Dali kay kang lutuson, dali kay kang sawayon, lisod-lisoron, naani mo tanang dimalas. Ang solusyon ra gyud ana, pangandoy nga makakita kas naong sa Ginoo ni anang imong kahimtang. Naa gid dihang Ginoo. Mo na sa atong ebanghelyo gitagaan tag 8 ka paagi aron makita nato ang Ginoo. 8 ba? 8 beatitudes. Kay mailhan man nimo makakita ka Ginoo, nga naman malipay ka. Wa gitaong dili malipay basta makakita Ginoo. Oh. Sige. Unsa may naong sa Ginoo? Una, sa atong ebanghelyo, naong sa kabus. Bulahan kamong mga kabus. Si Kristo pagkataos kalibutan, kabus. Ang mga santos nahimong kabus, nasa mga dato-dato, pero nibiya sa ilang bahandi ug mialagad sa mga kabus. Nga naman, ang naong sa Ginoo, kabus. Nya kamo, ganahan mo mutan-aw sa naong sa kabus. O katong dato may gusto niyong tanawon. Kasagaran na ba na ito? Kanar ba mga dato? Na mga artista, nga mga sikat kaayo, nga mga milyonaryo, bilyonaryo na, kana mga politicians, nga sikat kaayo, kana mga businessmen, nga sikat kaayo, porting mga datua, muna itong pundukan, sige tagtanaw. Pero di ta mo tanaw sa naong sa kabus. Kanang nagkabulingit lang naong, way hapit sinina, way hapit ilis, way balay, standby ra, mangawat pagyud. Pero naong biya nas Ginoo. Walang mangawat ang Ginoo, pero naong nas Ginoo. Nanibitang ato mga bata dinhi, ngay mga bata dinhi ba? Gabi pag human sa atong living rosary, apil sad sila. Apil sad sila diri kaon. Yung pag human, naama sad tay mga gipang tunol-tunol, wa gyud mo biya. Na kung anong wa man mo biya, siya ang amo day pa din. Adto dayon ko sa atong treasurer, uy, naday tayo nalimtan, kaya mo naman itong gialokitan tanan, naday nalimtan, isa ba nako, ang atong mga amo, nananingil na. To, wag yun mo biya diha, walagoy happy tao, good. Ang gitagaan na mamong pack meals, nagdaan na mamong, tagurhan na maginakabukin yung pack meals gani, nikaon pa mo, gada pa mo, sobra, nga nung magsigi pa mamong sunod-sunod, ngita sa day kuno, sayang itunol. To, kuha ko dito tag 50, akong itunol nila, sus, pagkadawat, murag na ngawa, murag yung aso. Salamat pa der, dagan day gato, nakutuan na, computer na to. Pero malipay ta magtanaw Sinang ka magdagan na to, kasigig pasalamat. Ang sa may lang debate, kita tog naong tingali sa Ginoo o naong bakansyano. Oy kana mga tao nga nahigugmas kabos, kakita jud kag naong sa Ginoo diha. Tanawas Mother Teresa nga nahigugmas sa poorest of the poor, kakita kag naong sa Ginoo diha niya. Tanawa na sila si St. Francis of Assisi, kani San Vicente Ferrer,
makakita kag naong Bishop Chupilo Kamumot nga nahigugmas mga kabus, pastilan lagi kita jud kag naong sa Ginoo. Karon bitaw kapoy kay akong lawas kay na exhausted ko Sabado o gahapon kay gama kay baka nang daghan kitag activities niya naaman ko roy misa daghan sad akong giingnan ako ansa ilisi sa niya akong misa ro sunod kay naparabay misa unya da ako misa dito laylan ngano man sang nagpagmisa ngano ni dawat man sa kuane tubag dayon ni sister kanina nagkanta salmo siya basin pader og nangandoy nga mutan-aw sa imong naong. Nindot ang tanang di ta mangandoy mo tan-aw sa naong ni Father Siano, mo tan-aw tas naong sa Ginoo, pero di ginakalikayan. Basta magsige kag higugmas mga kabos, daghan kay tao mangandoy mo tan-aw sa imong naong. Oh, mawa man imong stress, nya mawa sa nang ilang stress, ang makapastress man gud nato kanang paglikay nato anang mga kabos o paglikay nato nga mahimutang kabos. Kana mga taong naningkamot nga madato, marang-arang, stressful kay nilang kinabuhi, kapoy. Kana magsig pangambisyon, mamilyonaryo ko, mamilyonaryo ko, mamilyonaryo ko. Kapoy kay na, oy. Ting kapuyag yun. Nya kana magsigag likay ang mga kabos, labi na ng mga wata, mukawat, nya kanang akyat bahay, imo mo ng kuralan ng imong balay, kuralan nimo butangan nimo barbed wire na pag CCTV hapit din nakakatuog kay magsige naman lang kang monitor sa imong CCTV. Kapoy oy, dili kapoy muna ka na mga nangural silang balay nga stress man na ug dali kay na sila maratol, pero kada mga white coral wa gani hapit pultahan ang balay, so bisan kinsa pay mo abot sa balay relax kay nastanan. Bisan pag unsag naong ang moabot, relax ra kay na. Ay di tinud. Kamo diyang nangural, lingian ay mong tupad, naamoy koral, pangutan na, naamoy koral. Di ba, igsano nga na, mayla na ni mo, na stressful kayo nga, kuwan. Maglagot ra ba mo kung sikog hisgot aning koral? Anong maglagot man mo, nga mo man ay solusyon para wa na tay stress. Ay mo pagsigkuan na yung koral. Kung nasan mo'y koral, ablihi ba? Aron makasud ang tao. Bahala nagang iro, di inyo gustong pasudlon, ang tao, pasudla. Kay naong manas Ginoo, kanang tao, naong nas Ginoo, ang iro, binuhat kaya po nas Ginoo, pero wa mo ingon ang Ginoo, ang mga animals, ang mga langgam, ang mga kahoy, ang mga isda, akong naong. Wa, basaha sa Book of Genesis. Kanus-aman siya ningon nga atong naong. Pagbuhat niya sa tao, atong himuon ang tao sa atong larawan o kasamahan. Kung mangandoy ka nga makakita sa naong sa Ginoo, diha sa imong isig ka tao, makat-on sa kapaghigugma sa kada tao. How to love every person? Try to see the face of God in every person. Mao na inindot. Muna hindi kakita ni mos imong bana nga nangabit, pag-ampo sa Ginoo, Ginoo makakita ba unta ko sa imong naong aning nangabit kong bana. Unsaon ako pagkakita sa imong naong Lord aning akong bana nga natintal sa pagpangabit. Iguli sa imong bana, luspad nagnaong, luya kayo. Unsa may imong makita? Si Kristo nga gikulata nga luya na kaayo. And ka Lord, Hudiyo man tingali tong iyang kabit. Ngano man. Mura manig naluya ang akong bana. Mura manig naong nimo nga luya na kaayo, di na ka maumupasan sa cross, madagma na lang. Nya moingon dayon Ginoo, kita man kang naluya na kay nakapag mo na didto og Hudiyo. Pagkadagma ni Hesus, giila ba yang gigamit si isa tuingan atong ni Puli og pasan si Simon Sirini of Cyrene, no? Nga taga Sirenio, Simon Sirenio. Mo ini pasan, mo na moingon lang sa dang Ginoo, pagpaka Simon Sirenio lang sa imong bana, luya naman kay na papahuwaya usa
Nga ikaw sa imo trabaho og maayo, imo nang lutuan og lami ang pagkaon aron mo balik ang kusog ana. O imo din siyang lutuan og mga pagkaong lami, nga imo siyang papahuwayon ana. Adang tanto mga tulo ka adlaw, lagsik na kay to ana. Na balik na sad ngadto siyang kabit. Ana. Nga ingon sa ka, Lord, to na sang imong naong ay nibalik na sa mga Hudiyo. Ana. Inigbalik na, yan nasad. Luya na sad. Siya balik-balik lang pagka Simon Sirenio. Di jud ka ma-stress. Nga naman makarelate man kas kinabuhi ni Kristo. No. Adi mo karelate? Ana man agod. Pragod anang napriso, kanang napriso. Ingos Kristo, nabilanggo ko inyo kong giduaw. Kanang nabilanggo ba? Ug maunay nagpatay ug nag-rape sa imong anak. Nya nabilanggo. Ganahan ka mo tan-aw siyang naw dito sa prisuhan? Ayaw. Ing nagyod nga naong ni Ginoo. Nya sa may naong sa Ginoo, ang naong sa Ginoo nagigapos, gigapos, way kagawasan, gipangtamparos, gidagmalan, hapit way higdaanan, hapit way kaon, tuas prisuhan, way ligo, baho kayo. Mao na tan-awa ay pagsigig nahuna mao ni garip ug nagpatay sa akong anak. Ingna mao ni naong ni Kristo sa dihang gigapos siya, gigaid sa haliging bato. Ana, makikita mo kuan na rosaryo. Ana, ang paghampak ni Hesus nga ginaid sa haliging bato. Ikapilam ng misteryo. Wa man mo kay bawo. Ay, ikalima, misteryo. O ikaduha, ano na, mysterious kasakit. O niya, di na nimo marilit anang tawhanang. Di maluoy dayon kaniya. Imo din siyang palitag pagkaon. Imo dayong i-process ang iyang kaso. Ana, haron makuan, madesisyonan. Niya, makonbikto dayon siya. Dadon din siya ngadto sa kaning bilibid. Imo pag yung duaon ngadto. Imong tagaan sa mga pagkaon yang ikinahanglan. Hangtod nabuutan na siya. Ana, nya natagaan din siya og parol nga status. Mulaya na siya. Kadto na sa igsuon sa imong anak mo na sa iyang ripon og patio. Ana, nya imo na sang duaon. Kurot ginatanan nimong anak. Pero di ka maguol. Nga naman, makakita man kas naong sa Ginoo nga giamong-amungan og gipatay. Moingon day kas mahal nga birhen, patan-awa in taong kusnaong sa Ginoo aning kahimtang sa akong mga anak nga gidagmalan aning tawhana. Niya moingon dayon ang mahal nga birhen, kadto bitang akong anak nagikulatag maayo nya gibitay pagid sa cross. Ang tan-aw na kus nagbitay sa cross, pulos gyud mga biktima sa yawa. Wa na sila masayod sa ilang gibuhat. Muna kining tawhana na biktima ni siyawa kay wa gyoy nakatudlo niya unsaon pagpangita sa akong naong. Muna ikaw akong taga-agmisyon nga mopakita sa naong sa akong anak aning tawhana. Imo gyapon siya duaw hangtod ng tawhana makita nas naong sa Ginoo diha nimo magbag-o na pero tulog yun sa imong anak o sa iyang gipatay. Unsa may kalainan sa katong gilansang tupad ni Kristo nga mga tulisan o kawatan, mga kriminal. Pero giingnan ni Kristo kay nakakita mas iyang naong, iyang giingnan karon dayon kuyog kanako didto sa paraiso. Da hilom lagi mo. Sige, nindog na ta. Nagatuwa ko sa Dios Amahan makagatahom sa tanan. Buhat sa langit ug sa yuta. Ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong. Mikonsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw. Mingsaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos,
sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Mga igsoon, isip katawhan sa Dios dinhi sa yuta, hiusahon nato ang atong mga kasing-kasing sa pagpangayo ngadto sa amahan sa atong mga panginahanglan. Busa moingon kita, Ginoo dungga kami. Nga ang simbahan, ang malipayong inahan sa bagang panon sa mga santos, magdala sa tanan niyang mga anak ngadto sa gingharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Nga ang tanang tao nga maayog kabubuton, makadawat sa tinuod nga kinabuhi, sa tiunay nga kalinaw tungod sa dugo ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Nga alang ni adtong nag-antos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabato na sila sa hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay ug grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanang mga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo o paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang tanan nga nangamatay diha sa pagtuo, makadangat na sa langitnong puloy-anan, aron didto masudong sila sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kasantos o grasya, dawata kining among mga pangaliya nga among gituboy diha sa pangama sa tanan mong mga santos, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.